Yeah, so karon nga lesson mga kaigsunan, no? Murag nagkaana mga tong appreciation ug nagkalalom pagyud pag-ayo ang ato ang pagtan-aw ni ining basahon ni Nehemia. Sa ato mangguna-huna kaniadto. Mura lang siya panday niya leader mga kaigsunan. Pero ang tanang intricacies ug ang tanang mga kalihukan nga nahitabo sa ilang panahon mga kaigsunan is beginning to come into a different light sa atong pagtan-aw karon niining atong simanahon niining lesson karong simanaha mga kaigsunan. So nisulod sila sa usa ka pakigsaad sa Dios. Gani ngano mangyong kinahanglanon man nato pag-ayo ning pakigsaad mga kaigsunan. Mao ni ang big deal kaayo karon kay sa atong panahon karon mo sangko gyud ta diretso sa unsa man gyud na nga pakigsaad ang inyong giapilan ngadto sa Ginoo. Nya, in the end, buabot din tayo kung sa mga bagong kasing-kasing nga akong ihatag sa inyo, bagong pakigsaad nga gisulat diha sa inyong kasing-kasing dili na sa papan nga bato. And this is a big deal alang kanatong tanan mga kaigsunan. So, nganong gikinahanglan mangyod ang pakigsaad taliwala sa Dios ug sa iyang katawhan. Pastor Gingging, I think you have a lot to say about this. Yes, Ma'am Pinky. Mga kaigsunan, sa dili pa muhatag ako makauban, dulay tulo lang. Tulo ka importante nga rason ngano nga naay gihimo nga covenant or pakigsaad. Nganong importante kining covenant makigsunan? Kay number one gid ni, it is kun imong kwaon ng background, God's story in dealing with sinful humanity. Sa akong giingon sa unahan nga ang tao nakasala. So gusto i-deal sa Ginoo makigsuonan nga masiguli ta ngadto mapabalik ta ngadto kaniya. Ikaduha, it is a demonstration of God's yearning for a relationship with His people. Gusto ang Ginoo nga ma-stabilisar gyud ang lig-on nga relasyon. Kasama gud anang kuan god kanang kaminyoon bitaw Ate Pings. Kung gusto ka tinuod gyud ka nga na in love kasi imong uyab, imo gyud unsaon? Pagkaslan. Pirmahan gyud mo ang giingon man na sa gobyerno nga certificate of marriage, pero ang sakto gyud unta ana gyud marriage covenant. Covenant gyud unta na ang term ana, pero certificate kada mong gumpulong certificate gaan kay no. So inawi mo na ang ikaduha. Ikatulo, gituyo sa Ginoo ang covenant on ingon siya diri, it also allowed people to demonstrate their desire to be dedicated to God. Mao na ikatulo nga rason nga mapasiguli makigsunan mapabalik gyud ang tao ngadto sa Ginoo sa iyang naguba nga relasyon. Mao na usa sa mga rason ngano nga lig-on ang covenant. Yeah. Salamat Pastor Gingging, Ma'am Pinky. Sa akong pamatin ni Pastor Asoy, murag naisgutan na niya ang agay nato nga mabatian. Ang pulong cabinet mga kaigsuonan, murag lalom na siya og kahulugan kaysa promise. Ang promise God, muna kasagaran giingon, a promise is made in order to be broken. Ang covenant, lalong kay na siya og meaning, kay murag na ay implied nga sanctity anak nga pinulungan. In fact, it is God, between God and His people. So, insakto to, kung muhimo ta og pakigsaad nga dulot lalom sa bukog nga may commitment gyud aron matuman ng pakigsaara, kuntugon, covenant ang angayan nato gamiton pastor. Kay kung muisip gud ta nga Promise lang. pareha sa gisugutan ni Pastor Asoy, kabinyoon, sagrado, unya himuan lang og kontrak, unya mayon ta tog covenant kay magkinaon sa inunungay man gid na. Kay what God hath joined together. let no man put asunder. So kung ato nang barugan wala giuntay tao nga basta lang makabungkag sa kaminyoon. So which is another aside of the topic, kay we are talking about the covenantal act of God regarding the sinful humanity. So, kung ato yung pamalandungon, nganong gihimo ang pakigsaad to give assurance, kay murag two-sided manggod ni ba? Nga, mahinumdom nga naa sila'y commitment to their leaders, ang kining mga Israelitas, ug ang mga leaders in order to have something gaining respect from the people. But sa Ginoo, wala siya nag-expect nga ang mga tao mo balos gid siya nga pinugsanay. Yeah. It must be an act of love ang gipangita sa Ginoo. So kining covenant nga gipahinumdum sa Ginoo, say for example, pagkasala ni Iba,
So outright tayo to nga naiilang pakigsaad ang Ginoo nga luwason gyapon sila despite sa mga warnings o ang pagkahimulag sa tao sa Ginoo. Pag-abot sa paglimpyo sa kalibutan pinaagi sa lunop, ato pong nahibaw-an nga bisan diha sa Balangaw kon sa kining Dito sa paghalad ni di Noe. Balangaw. Yeah, Rainbow. Okay. Kuan kanang atong mahinumduman nga kung wala tay background sa Biblia, makaingon lang ta reflection sa golden treasure lang matod pa sa uban nga kanang gikana sa punuan sa mga falls pot nga of naay gold. makita dito nga different colors. Pero Ang Biblia kung atong hisgutan dunay pakigsad ang Ginoo sa pagpahinumdum sa iyang katawhan nga wala nagyulunop nga angay niyang ipadala sa mga kasasalang mga katawhan kung dili gid sila mag-alagad nga matinumanon labaw pa ni ana kay kalayo na gyud. So, ang rainbow, mga kaigsunan, is a reminder to that covenant nga gihatag sa Dios sa iya mga katawhan. Kung naa magalilunop, mga kaigsunan, baha ra na. Dili ginaingon nga tabunan ang tibuok kalibutan sa tubig sama sa panahon sa nahitabo kang Noe og sa tanang katawhan ni adtong tungura, mga kaigsunan. So, that's part of the covenant, mga igsoon.